Mga idol, nagpaabot ko ni Bay Ramon kay daduna mo siya pamukot karon. Oy Manoy Chris TV, unsa man ang hagdan imong gibidyuhan diha? Mauni agianan ni Bay Ramon mga idol. Unsaon ang yang agianan nga tarong gibuldos naman karon. Unya samtang nagpaabot ko mukanta sa ko mga idol. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda. Unya kinabot naman si Bay Ramon, dili na lang nako tiwason mga idol. Manoy Chris TV, unya na lang tiwasag makainom ka kay imong tingog murag baka. Bye boy! Managa ta bay! Paghinay bay kay dangog-dangog ra ba unuan ra pagamay bay? Anad na ka na bay? Ay, unang makalisod. Bugoy po ni si Bay Ramon mga idol. Ulo may iunay noon. Unya, maayo lang gani mga idol nga timingan na mo si Bay Ramon. Bay, kayo na timingan ka na mo. Managa ta, umukot ay. Dugay-dugay dyan wala ta ka pumukot na bay. Dito ko kailangan maato ko kani way klaro. Mawala lagi po. Karon, klaro na gining tiki-tiki mga idol. Sigurado gyud nga makainom gini si Bay Ramon. Para ko tong kita, makabahin kita ginagman. Basta magkogi ta. Kana kay pangkilaw ni itong pukot ta bay, gawa mas duri. Oo. Was duri ron. Bay, kining asa mo ugma? Nari. Manari mo? Dari ang manok, yang sila siya hangyo sa manok. Kisa may kuyog yung manari bay? Akong manghod. Siri pa mananari ba? Ay magsuon lagi, bigo mo to na ko si Siri. Bay, kining gwapo lagi ta ron. Ako ano yung pinangayos mga amigo? Daghan ka amigo bay? Oo. Ang kao na to, huwag yung magkiti bay? Atong Manoy Chris TV bang ang kao? Nawagtag kuha dyan? Naiibaw to, sige ang pangayaw. Mao dahi. Sindikato to. Sige dito pangayaw ka. Kuha lagi, naibkan mo ko itong kao kung Manoy Chris TV. Sige lang bay, kay kung ning maka-order tagbalik bay, tagaan niya po di ka? Ato, tagaan di ka ato. Maorya po naong nga to. Gikawat ko nung kalo ni Bay Ramon mga idol. Katong puti o kurol. Oy, Manoy Chris TV, pataka na makagyawit. Oy, color, dili kurol. Pasensya na kayo inkupisot, kaya ang akong dila ni ok-ok. Manoy Chris TV, mura og wala na siguro na exercise ang imong dila. Wala na gid siguro na nimo gitila. Gitila man gud nako ga ice cream lulubot yo. Manoy Chris TV, mukaon ko ice cream. Unya na lang junjun kay managat pa mi karon. Bilar may istorya mga idol sa dagat na abot na ta. Uy hala, sa dagat purting ninduta. Na kami karon sa Inayagan naga. Pukot ra nga akong dala pero piling nako turista. Pagka ninduta ning dapita, makawala gyud sa problema. Unya advantage pa gyud kay sa sudan dili ka maglisod ba. Kugi ra gyud puhunan ning dapita. Kung sa hunas manginas lang ka, sa sudan insured na ka. Oy Manoy Chris TV, kanang tagahunasan Manoy Chris TV na pulaan na diha sa mga isda or mga kinasyon. Ang ganahan nila kana na pong mga Jollibee, Chokes to go, manginasal o grimpo. Praktikal naman gud karon inkupiso. Ayaw lang pugsa kung dili madagod kay mosamot jud ka og kalisod. Ang importante imong pamilya busog. Sakto jud ka Manoy Chris TV. Naa manggoy uban magpakaron ingnon. Bisan og walay kwarta, magpakanaa gyud ba kay sa turko mangutang ra. Unya ining paningil maglikay-likay na, inig sugat murag dili na kaila. Unya dili na lang nato dugayon mga idol. Nakakuha na mig jiliis dayon. Daghan man di ay jiliis diri napita mga idol. Oy Manoy Chris TV, nagpataka ra magag jiliis. Oy jilifish bay tawag ana Manoy Chris TV. Oy unya mga idol, daghan kami kuhang butiti. Nimigo ko la po among ipakaon ni. Naaraman ko na kuhaon ani. Ipakaon ni Migo ko la po. Maayo tong atong amigo kay immortal man to. Tama na lo. Migo ko la po makaon na ni. Oy ayaw mo kumpiyansa ana Manoy Chris TV. Oy wala na betik to sa langit. Kayo? Sus, basta magkogi, magrasihan kita no. Sakto gyud ka Manoy Chris TV. Basta magkogi, sudan gyud pirmi. Unya, ayaw mo katingala mga idol. Nga sa inyong pananaw, missing si Bay Ramon. Ay da, siya may sweeto din dapita mga idol. Amo pang gisugog usa ka galon. Tuba. Usa ka galon tuba ba? Unya, wala magdugay si Bay Ramon na abot na. Hoy! Nabinlan pag tuba bay, nabinlan pag yun. Tamis ka na bay? Dua ka tindahan imong giatuan? Pino kuno tamis ba? Pagkanindota na ba no? Binoy na atong tilawan bay, ato ko nang tilawan bay. Ni siwil lang imong kuan bay. Amo ni imong buhat ni mo gi kuan ganina? Dili. Kuan ni magibasa?
Lain ba? Aw. Kung karon ako na lang kilawang tuba ni Bayramon mga idol. Tuwan ni mong tuba bay, kani asa man palit ilang Raul? Raul eh. Raul, atong tilawan ko na bay ha. Ya boy. Mayo ka mamili bay. Oo. Dili ta man gilite. Walang may ka mamili bay oh. Nagbuhari mo priya. Apod-apod my idol, apod-apod nga tamis-tamis. Ganing dota bay no? Oo. Sige sige. Ato ni Paris kinilaw. Okay. Automatic, sulbad na sa damong adlaw. Kunya karon ang kinilaw ready na. Humanan nigtimpla. Oy, Manny Chris TV, porting labasa sa inyong kinilaw. Oy, fresh from the sipag yun ni Ingo Pisot. Ingon ani gud ni basta kami makapamu. Kunya karon unsa pa may dugaya na to istorya sa kinilaw mga una ta. Manoy Chris TV, ako atong bulbo kay kining akong ngipon pulos na lang nituod. Sa kinilawng gahi dili na ko kadulot. Pero sa mga chicks may ragyapon kay kumapiyod. Ay paghilom di halulubot yok, ay bisag ka na imuha nalukot. Ingo Pisot ayaw pagbuot. Unya sugdan na nato og orasyon mga idol. Big nilaw mga idol. Pwerte kining lamia basta mangilaw tang labas ba. Bisan nag-ilisan pag isda sa merkado, dili gid ko musugot mga idol. Wira na lang kung ilisan og usa ka litsyon. Manoy Chris TV, asa man tong Jili is. Lainan lang di kalulubot yo. Sa Jili is, sulayan ako kaon pod. Oy, lamia na Manoy Chris TV, wala man ay buko. Mao man ay gitawag nilang bulbo. Lamay ka na ipali sa tuba Manoy Chris TV. Automatic Ingo Pisot, basta kami na Bayramon ang magkuyog. Unya, dili na ta maglangay. Himno na nako ning akong tagay. Kay daghan gud mong maglaway. Basta si Bayramon ang mo palit, puwerteng lamia.